Usa ka drug den sa dakbayan sa Lapu-Lapu gi-raid sa NBI upat ka tawo nadakpan. Klase sa Gaas High School gibalik na sa ilang classroom. Ang lugar nga gidarugan sa ilang eskwelahan gideklarar nga luwas gikan sa mga landslides. Nagkuwang sa koordinasyon ang rehabilitation sa lalawigan sa Sugbo. Mga donors gikahadlukan na mawad ang gana sa pagtabang. Presidente sa Talisay City College, Richel Bacaltos, gitangtang. Si Dr. Paulos Cañete ang ipulit. Tulo ka mga babae gikingat tungod sa pag-operate sa usa ka call center alang sa usa ka internet dating site. Sugbo, Kabisayan og soban pang mga dapit nga mabuti nga atong tulwanon. Ako si Frank Malilong. Ihatid namo ang mga nag-unang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gideklarang luwas sa Mines and Geosciences Bureau ang yuta nga gitarukan sa Gaas High School sa lungsod sa Balamban. Hinugdan nga nakabalik na sa maong tuhaan ang mga tinunan itong Huwebes sa miaging simana. Apan ang mga estudyante sa elementarya ana ang magklase sa sports center gikan sa merkado samtang gipaabot pa sa mga opisyales sa barangay ang soil testing gikan sa DENR. Jinky Barrio, Suginlimi. Kagahapon lang mibalik sa normal ang klase sa mga tinunan sa mismong site sa Gaas National High School sukad sila temporaryong gibalhin tungod sa hulga sa landslide sa nanglabayng semana gumikan sa kabati sa panahon. Gipaybaw sa principal ni ini nga sa pagbisita sa mga eksperto sa Mines and Geosciences Bureau ilang nasuta nga luwas rang balikan ang maong lugar. Mao nga niadtong Huwebes ilang gihakot ang mga gamit gikan sa barangay hall padung sa ilang tunghaan. Gani kaganiha busy na ang mga tinunan alang sa ilang partisipasyon sa sinulog sa Balamban karong Sabado. Base sa advisory sa FTP, gikan sa kapitan, okay na set na ang ato ang eskwelahan karon. Mao na malik kami karon diri para maka dili conducive ito sa learning. Mao na diri nami. Kay normal na ang dagan sa panahon, gihipos na sab sa barangay ang mga tents nga gipuy-an sa mga evacuees nga gipabarog sa ilang sports center. Gipulihan na kini karon sa mga tinunan sa elementarya nga gibalhin gikan sa kanhi nahimutangan nila sa merkado publiko. Matod sa opisyal sa barangay Gaas nga di pa sila mamahimo mobalik sa ilang tunghaan kay wa pay findings ang DENR sa soil testing. Bisan og saba ang lugar, giingong mas luwas dinhi ang 398 ka mga bata kung itandi sa kanhi temporaryo nilang tunghaan. Ang council ang hinahanglan jud og katong detailed study gid about ani. So maybe next week mo anhi na to sila kay lagi ning suhiron jud nila tanan or ang resistance sa yuta kung makakuan ba sa kaning sa ingon nga sitwasyon. Jinky Barrio, News 5. Padayon ang pagtaas sa kaso sa mga nangamatay nga hayop tungod sa kabugnaw sa panahon. Ang lungsod sa Balamban mao'y naugunan niini matod pa sa Provincial Veterinarian's Office. King Perez, Suginlimi. Subay sa report sa Provincial Veterinarian's Office, miabot na sa 58 ka mga binuhing hayop ang namatay. Din miabot na sa 2.9 milyones pesos ang estimated value sa danyos. Nakatambal sabang maong buhatan og 250 ka mga hayop ug nagkuha sabang mga sakop ini og blood sample sa maong mga hayop. To distribute na feeds o mga ang uban anin gitagaan na sa barangay pero ang uban anin gito na uban ko sa agriculture office considering wala man po yung mga lugar po ang mga barangay nga dako ba para sa sako sa feeds nga atong i-supplement na po para sa ila. Uyon sab sila sa mga pasiunang findings nga ang mga kagaw isip secondary disease mao'y nakaingon sa kamatayon sa mga hayop gumikan sa talagsaong kabugnaw.
Kaya na may mga opportunistic food nga passer dyan nga musod ko siya or mugana siya kung cold ang kanang weather good. Kay nagsingabot na sabang El Nino human sa talagsaong kabugnaw ang ay bantayan sa mga namuhi og hayop ang heat stroke, ilabi na kadtong mga namuhi og baboy. Lakip sa paglikay mao ang pagpalandong sa mga binuhing kahayupan. Huwag po na talawon sa mga farmers kay kunting puwaw, muna ginatag ting puwaw ng ting El Nino. Naatay mga cases po daan na nga gawa sa heat stroke mo passer sa lang ubang mga sakit. Musod sa mga secondary infections. King Perez, News 5. Usa ka pribadong kompanya mipasalig nga mohatag og livelihood training alang sa mga bakwit nga naa sa Family Rebuilding Center sa South Road Properties. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Adunay miduol nga pribadong kumpanya sa Philippine Red Cross Cebu Chapter ug mitanyag nga motabang sa mga bakwit nga ana sa Family Rebuilding Center. Matud pa sa pangun sa Red Cross Cebu nga ang maong tanyag ila pang sabutan aron madiskursuhan ug unsay angay ug dili. Actually naay grupo nga nag-present sa Madrid nga tagaan sila og training for the livelihood program. Pero sa karon is ano pa ni sa kining sa I cannot divulge pa kung yung sa name nga grupo, but they are on the process right now talking with other groups na maka-sponsor po sila nga mahatagan sila og livelihood training program ang iking atong mga evacuees nato diron sa Family Rebuilding Center. Pabor si Gonzalo sa mong offer aron sa makahinay-hinay ug barug ang mga walay trabaho. Nasayra nga kutob lang gyud tulo ka buwan nga papuyon sa Family Rebuilding Center ang mga bakwit matud pa sa city government. Matud sa Red Cross na posibleng lugwayan pa kini. Apan matud sa Department of Social Welfare and Services sa Cebu City nga kadtong dunay mga trabaho kinahanglan ng mopahawa. Samtang kadtong wala, dunay livelihood nga ihatag kanila. Yeah, it's the option. Actually, kung sama pa sa resulta ng mga, ang grace period is 3 months lang, karon kung nana sila rin trabaho and then sufficient na para sila, stable na sila nga makabarog na sila sa ilang situation karon, nana option na nila nga mapuyo na o mangita na sila kapuyan. Actually, sa pagkakaroon, daghan na kayo ang nagtrabaho. So, more or less, tawa pa sila musod, gi-announce din na ni Mayor. No, nga, kanang, the most 3 months, I don't know if we could extend for more. Pero sa pagkakaroon, I think, lingkuran din na with Attorney Joy Pesquera. Kaya in behalf ni Mayor Sayaman, with the Red Cross, IOM, kung ang status karon kay daghan-daghan naman nagtrabaho. Leslie Caminado Vistil, News 5. Nipahigayon og rally ang mga residente sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Liloan, tungod sa pagpakural sa dagat sa mga tagiya sa usa ka sikat apan low cost nga suroyanan sa maong dapit. Apan matud pa sa tagiya nga dili dagat ang maong dapit, kundi fish pond nga ilang giplanuhang himuon nga marine sanctuary. Andrea Patenia, Sugin Limi. Bitbit ang ilang mga placards, nagrally din sa May Suba Bridge ang mga residente sa sitio Suba, Barangay Poblasyon, lungsod sa Liloan, aron ireklamo ang giingong pagkural sa tag-iya sa Papa Kitts Marina and Fishing Lagoon sa dagat ubos sa Taytayan ni atong niaging buwan. Tungod sa pagpakural, di na sila makaligo ug makapangisda sa maong dapit nga kaniadto, libre man unta alang sa tanan. Ang tag-iya sa Pilapils Park ni Chabaw Sab kay wa na kunoy muabang sa iyang mga cottage kay wa na ipaligoon sa dagat. Napiktuhan yun siya, pero ang totalan ang piluhan man ko, di man kamera. Sa kaluang yung tanan ba? Kaya dito lang kapagadagat, dito kapadagat yung tao. Matod sa mga residente nga giingong mamusil ang mga gwardya sa Papa Kitts kung masakpan silang managat. Sama ni Oliver Kinsa na pusilan sa DTIS ug si Estelita nga hapit sab maigo og bala. Pag ano na ko din sa kilid, ang bala may nahug din sa kuan sa tubig. May nalawa ka ni. Oh, wala ko lego kay nakaana man ko. Musalbar gid ni mga gwardya din. Oh, musalba gid sila. Musalba gid sila basta musod ang Nagat ko, wala ko ng pasayan niya. Uman doon siya nako, nyawa mo ko padakop. Mato ni Gokol siya nako, nyawa mo siya ko kusel na lang niya. That is owned by the corporation.
Tubag sa mga tag-iya sa Papa Kits nga di dagat ang maong lugar nga ilang gikural kundi usa ka fish pond nga apil pa sa ilang property. Gani duna kuno sila'y titulo ni ini nga giluwatan ni adtong 1982 ug dihang aduna sila'y nakasungi ni adtong 1984 niabot sila sa korte ug nakadaog sila sa kaso subay sa Supreme Court decision ni adtong 2007. We have the permit. Pero we are not pinching it. We are going marker lang. Now this property is private property. Then you should, anybody coming in should seek permission. Gipasabot sab nila nga ang gihimo nilang pagpakural gumikan sab sa sunod-sunod nga kaso sa pagkalumos sa maong dapit. Plano nilang ma-develop ang maong lugar aron himuong marine sanctuary ug itugyan ang pagduma niini sa barangay. Gihimakak sab sa mga tag-iya ang pasangil sa pagpamusil sa ilang mga gwardya sa mga mananagat. Doon na ba dito yung kaso? Blatter ba? Sila, in counterpart, sila yung namusil. Sila mo yung namusil, dili kami. Na, doon na kayo na-blatter, usap, doon na makita mo na-blatter, reklamo mo ng anak. They will answerable to that. But huwag sila kapakita, doon they're telling a lie. Andrea Patenia, News 5.